So mo to na ko ikaw nang tuo na ka og nang dawat kay Jesus, gitaga nagagtungod sa Dios nga mahimong anak niya. So kung ikaw anak na kaniya, so kita gisugutan niya no nga ato siyang higmaon sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kusog, sa tibuok natong huna-huna. So tibuok gani meaning 100%, no? So 100% niya unsaon man ni Lord nga gusto man ako i-love akong mama, papa, ate, kuya, kung uyab. Char. Bitaw. So muna no nga ang usa ka rason nga nung gisugo na sa Ginoo sa ato ano nga ato siya, no? Ato ibutang atong tibuok nga kasing-kasing, no? Ato ibutang nga ang atong tibuok nga gugma diha sa iya ha. Kay tungod hinumdumi. Kita nga mga tawo, always yun nato hinumduman nga kita nga mga tawo makasasala ta. No? So muna nga nature nato ang mga tawo nga kita makasasala. Pero nature sa Ginoo nga siya gugma. O na nga ang tawo nga wala pa makaila diha kay Jesus, dili jud na ka maumoy gugma. Kay nature sa tawo nga unsa gani makasasala. So muna nga kita, muna nga gisugo ta sa Ginoo nga ibutang jud nato atong tibuok nga gugma, no? Tibuok jud na puro tibuok tanan jud na, no? Ang ato ibutang kay para kita makamao na pud ang gugma. Once nga kita mutuog mo dawat kay Jesus, once na atong gugma atong ihatag sa iya, so kita matagaan na makamao na pud ta mo gugma. Okay na naman ang Holy Spirit sa atoa, no? Na naman ang gugma, nadawat naman nato ang gugma ni Jesus, no? Sa atoa. So muna ano nga muna nga gisugo ta sa Ginoo nga siya jud atong higugmaon. Kay once man gyud nga kung naatay lain nga higugma, ay kung atong ihatag ang gugma nato kay Jesus, 50 lang imo Lord, kay kaning 25 sa akong family o kaning 25 kay sa akong uyab. Ay. So no, kung inaana man gud ang mahitabo, like buak jud ang kasing-kasing nimo. Di jud ka tinudan na makahigugma, no? Kay nga naman nature lagi nato nga mga tawo nga kita makasasala. So muna nga nagkinahanglan nato nga ang atong gugma ibutang jud nato diha lamang, no, kay Jesus sa tibuok natong kasing-kasing, no? No, kay ngano kay once atong ibutang ang atong gugma sa kana nga butang o sa kana nga tawo, once ka kana nga tawo o kana nga butang mawala na, buak ng kasing-kasing nimo. Muna ang ginabuhat sa uban nga mga tawo magpakamatay, no? Kay ngano man ang ilang gugma naaman ana nga butang o naaman ana nga tawo nya, kay ang tawo kay nga ang tawo ug ang mga butang sa kalibutan mawala ra man jud, no? Mapapas jud yung tanan. Ya kay mapapas na, di papas kung gugma nimo, di muna ang buhaton sa usa ka tawo magbigti na, di ba? So muna nga kita gisubo jud ta sa Ginoo nga igugmaon nato siya sa tibuok natong kasing-kasing, kusog, huna-huna. Kay para di ta masakitan. Bitaw para di ta masakitan. Kay ang Ginoo kung siya atong higugmaon, bahala nagnawa ng tanan nimo diha o unsa man ang nas imo o naamang ka. Bisa bahala nang mawa na ang lahat sa iyo ka. Bitaw ang Ginoo kasi di man jud mawala, no? Ang gugma sa Ginoo dili mawala. Munang malipayon gihapon ka bisag naakas mga pagsulay, naakas mga problema, malipayon gihapon ka. Kaya naman kabalo man ka nga ang gugma sa Ginoo dili mapapas. Kabalo man ka kung kinsa ang imong gihigugma sa tibuok ng kasing-kasing. So mao lang to, love.